Luke 23 verse 46. Unya sa kusog nga tingog misinggit si Jesus, Amahan, itugyan ko sa imong mga kamot ang akong espiritu. Human siya makasulti niini, namatay siya. So natapos na ang 7 ka pulong ni Jesus matud para sa kapitong pulong nga, Amahan, itugyan ko sa imong mga kamot ang akong espiritu. Ang Dios magapanlangin o magadihog sa mga pulong mahitungod sa pagtugyan. So kini pulong ang isuod sa kapag-surrender sa Amahan sa katapusang gutlo o ginhawa ni Jesus. Misurrender siya sa iyang kaugalingon o mingon siya nga, Amahan, itugyan ko sa imong kamot ang akong espiritu. Kining pulong nga igsuon, dili lang kay si Jesus ang namulong ini. Aduna po'y usa ka tao sa Biblia nga namulong ini o si Esteban, hingalag Esteban. Si Esteban, sa diyang gibato siya, kay nagwali siya, bulkay kay siyang wali, so daghang naglagot niya, gibato siya igsuon, ang katapusan niyang pulong mingon ko si Esteban. Amahan, itugyan ko ang espiritu sa imong mga kamot. Pareho silang Jesus o gipamulong. Ang first word of Jesus o ang last word ni Jesus, mao po ang first word ni Stephen. Iyon po Stephen. Amahan, pasayloa sila, kawa sila masayod silang ibuwa. Ang last word ni Stephen, maog hapon. Amahan, itugyan ko sa imong kamot ang akong espiritu. So naghisgot kini igsoon sa pag-surrender. Dili kompleto nga masayod ta nga naa di ay kapasayloan. Dili paigo nga nakabalo ka ikaw ako nga nalangsang si Jesus. Dili paigo nga nabalaan nimo nga imong sala gipakamatyan ni Jesus. Kung kutob ra ta diha o dili ta mo surrender sa Ginoo, di gihapon nato maangkon ang iyang promise nga kaluwasan. Kung nabalaan nato nga ninyo si Jesus karon dayon ikauban ti kas paraiso, dunay assurance, no? Dunay security, dunay pagi-assurance. Apan, kung dili nato itugyan, kay kaning last nga pulong, mo ni pinaka highlight yun sa tanang ipamulong ni Jesus. Kay kaning last nga pulong, mo ni siya kumplito. No, kung naduog na to sa ikaw nang napulong, anin si Jesus, natapos na niya ang pagbayad. Yes, natapos niya ang pagbayad, nakumplito niya ang bayad. Apan, kung dili mo surrender ang mga tao, bisan pa nakumplito bayad ni Jesus, apan ang mga tao, dili manalinghong ni Jesus, dili mo surrender sa tiil ni Jesus, still, dili gihapon nila magtagamtaman ang assurance of salvation, kaluwasan, ang kinabuhi walay katapusan. So ang ipangayo, kining pulong nga igsuon nga pag-surrender sa Ginoo, kanabang ang atong kinabuhi, atong pakuptan sa Ginoo. Kay lisod kaayo nang ang atong kinabuhi sa una, kita ray nagkupot sa Ginoo. Di ba atong kinabuhi sa una, kita may gakupot sa Ginoo? Imong gibugos-bugos? Wala paso-paso, ikaw-ikaw. Ang kinabuhi ganing nga mo'y nagkupot sa Ginoo, lisod kayo. Naragi panahon mo biya ka sa Ginoo. Pero kini kinabuhi nga gisurrender nimo nga muyong ka, Father, into your hands. Itugyan ko, di lang yung espiritu, hasta pa nimo ang tibok pagkatao. Isurrender iso. Aning kahaponon, mawalandong tas 7 kapulong, pero kining kapito, ato ning tumanon sa atong kinabuhi. So pwede ba nga atong tumanon nining kahaponon kini ikapito nga mo surrender ta sa Ginoo? Daghan pa kayong inig-surrender nato sa Ginoo. Daghan kayo ikanabang inig-surrender sa Ginoo. Ang pag-surrender ganing son, mao ni pulungan kanang sa gubat nga wala nay mahimo. Nga moingon ang kaaway o sino na siya, mo isa siyang kamot. Kana surrender ang tawag anak, do pasabot wala na yung mahimo. Ikaw na katong buot mo pusil, mao na toy magbuot sa taong ni surrender. Karong gipusil ka sa Ginoo,
Karang mga pulungan ng dumi mo, karong mga bersikulo from gikan sa unang pamulong, daw sama gipusil imong kasing-kasing. Gitiunan kas Ginoo. So ang gipaabot sa Ginoo, mo surrender ka ikaw ako. Karon ini kaponon. Kaya ba nato ma-surrender sa tubangan sa Ginoo? Now, unsa man po pastor ang among i-surrender? Namo ni ato ipa-surrender. I-surrender nato sa Ginoo ning kaponon na atong hunahuna. Nga doon na patay mga hunahuna nga dili maayo usahay. Amen? I-surrender nato sa Ginoo ning kahaponon nga usahay ato mga pulong sa niagi dili maayo. I-surrender nato ning kahaponon ang atong kasing-kasing nga usahay dili maayo sa nangagi. Ang pag-surrender igsoon atong i-commit muna niyo si Jesus into your hands. I-commit yun nato. Ato yung itugyan sa Ginoo. Unsa pamilay na itong i-surrender? Kadaghan igsoon ang imong pamilya kinahanglan ng ma-surrender sa Ginoo. Kung wala diri ron ang imong pamilya, ikaw mismo mutugyan. Manurinder taron ni kapunon. Pwede ba na music naman? Pangalan nung igsoon, daghan kay itong i-surrender. Ang atong relasyon sa isig katao. Abi nimo di na ma-surrender ng relasyon nato sa atong isig katao. Magkabungkag ra mo. Basta dili napakuptan sa Ginoo ang iyong relasyon. I-commit gyud in the hands of the Father.